DZYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko sa panganyo Queenie, 30 anyos. Taguan na lang sabang akong address sa Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Magminyo na ta. Kasi minyo ba, uy? 17 pa taon ko, uy. Di pa man ko makasal. Pero hapit naman ko ka mag-18. Pila na lang ka buwan. 18 ka na. Pinag-birthday mo ha. Mamay mi sa inyo. Ha? Gabi ninyo, pre. Oy, ni amre kay mga bisita sa imong dibo, aya. Kuan pa ka nang. Ay, nakasabot man na ikununing atong mga anak. Magminyo na. Ha? Tinuod, aya? Kuan pa. Ako nang gisultihan si mama, ana. Pero wa ko magtuong kinudun aning JC ang gisultigon. Magkumidya ba di ko nimo? Ya. Desidido man kay ko nga minyuan pagkaslan ka. Oh, kung mao na, ugma dayon. Ipasuat na ni mga bata. Unsa? Musugot ka pa? Aya, sa pamali mo pa doong, aya, magminyo, magyugihapon. May noon may klaro na yung makikminyo ni mo. Be, sa katuig naman takapinso ka nagminyo. Maghapon ka mamabdos. Ngano ka sa? Maulig kisa. Ay, huwat ang tagkan sa tagas ginuog anak, baby. Muabot sa lagi nato ng makabatong tag-anak. Maayo kay nagasuroy ka din sa amo, iya. Ay, lakay kis amo, eh. Ako rang usa kung tuwas trabaho si JC. Mao, kay wa pa manggod mo'y anak, no? Maulig eh. Ambot, eh. Nga wa pa masadyo ko mamabdos. Tugluan ti karong mamabdos ka, ha? Ha? Unsa unan? Be, naka-surprise ni mo. Ha? Unsa man na? Mabdos na ko. Ha? Mabdos na ka? Yes! May umabot at ang anak, be! May anak sa kita. Pag-usa si kababay. Pag-gwapag ay siya. Oh, nga naman ka. Nga gitutukan man mong bata. Papasa lang bata, eh. Ako ka na. Unsa? Anong gwapa raman ka ng bata, ah? Huwag mo na maliwat na ako.
Huwag sa maliwat ni mo. Ikaw ha, sige ba kaglaag-laag ha? So, wa pa ka mamabdo sana. Sa... Nagduda ka nga dili imo kining atong anak, ha? Bi? Oh, hapit naman di ay mahumaning bahay ninyo ni JC, aya. O lagi ma? Ay, nagbahay na lang yun, mi. Kay, tulo na ba yung anak na mo ni JC? Pagpulos babae. Kinahalang may kwarto-kwarto yun, mi. Oh, tulo na ang inyong anak. Apan usaray giang ko ni JC anak nga iya. Ma, Yabag usahay og utok ng bana nimo sa. Unya, baliwa rasad nimo ng ingnon ka anak niya, no? Pakawaw man na sa imong dungog. oh. Pasag din na si mo, eh. Usahay, iya mo nga na hinubugod. Kung magkasulti siya gingon ana, mong di lang ako tagdun. Ay, matuod. Si Nining ba nga kumanghod? Ano na papuyas amo, eh? Kay layo na kitong ato. Kung uli pa siya gikas sa eskwelahan. Ya, mas dool maning amo. Kay, wa sa medyo may katabang si JC Dinisbay. Okay kauban. Sakto si JC to sa trabaho. Oh, Sige na lang, ma. nana, sige. Malipay si Nining ni Ana. Doon na lang ko sa apo. Kapuyagi ka mangumpra, uy. Uy, ni ano des JC? Nauli na des siya gikas trabaho? Ayoko yabang. Nakunsam na akong manghudog ang akong bana. May namatikdan ko sa mga lihok sa kumbana ug akong manghod nga akong gipapuyo sa amo. Kay wala gimi uban sa mga bata kunwang akong bana kay tuwas trabaho. Apan gibaliwa ko rang ako namatikdan. Apan lain namang gud ang ilang mga lihok. Mong akong gipangutan ang akong bana. Unya, Unsa? Unsa man ko eh? Ayaw pagdudaan na bi eh. Duda man ka. Gisip na na ako manghod ang imo manghod. Imo ko na manghod. sorry ha, nga nakapautahan ako ni mo ani. 15 anyos pang gutahan ng akong manghod. Uy, simba ko ba? Yabag man ka eh. Gibuangan ka na ko. Manghod di mo akong una yun. Naon sagot taon ka. Sorry, be. Sorry. Ha? Nganong papaulion mo kunin mo sa ato at yaya? Basta lang. Alam mo na pag-study ni sa amo, ha? Okay? Ate. Ito na, Bino, sa magka! Buwag na nga ito mga butang! Nakahanap ng mga bata, oh! Naon sa magka, oy! Muli ba lang kakubog, panghagis, pagyod! Paglayas mo! Dada ng mga bata! Di man na sana ako anak tanan ba? Be! Pamawa mo! Ang iyong mga sinina! Ha? Pandadaan ng tanan! Kung ayaw na balik din eh! Ang-aangay na inyong mga sinina ba? Paglampay ba? Oh! Be, ginoo ko, gipanglapay man ng mga salina sa bintana! Ha? At tuto pamunita dito sa silong! Be! Asa na, Miss JC? Wala man mauli. Kami pa yagi palayas. Bagaag naong eh. JC! Oh. Kawas niya! Papa man ron? Perting isuga? Yan ang magha?
Oh, madamog nga no, aya. Naabtan ko ang imong pana o ang imong manghod nga sinining sa bahay nga pulos hubo. Nakasibat ang karaho mong bana. Pero dili na ko siya lungan. Ikiha ko gid siya og grape. Mubilanggo gid siya kay minor de edad pa ang imong manghod nga sinining nga iyang gihilabtan. Kinuo ko! Doon na katuig na pesos, JC. Di na gyud tingali siya makalingkawas pa sa duha ka kasong iyang giatubang. Noon, nakatrabaho naman ko. May ikabuhi na ko sa akong mga anak. Pero mausad lagi. Lisod jud kun ako ra. Kay tulo na ba ang among anak ni JC? Oh, text gikan sa pera padala. Si Edwin. Hello, Edwin? Hello, Aya. Nakadawat ka og code number para pag-claim mo sa akong ipadaan. Oh, Kubrahan niya to, ha? Para konsumo to sa iyong mga anak. Edwin. Duha ka tuig niya na priso ang akong bana ug mailaing lalaki nga nakakuha sa akong atensyon, si Edwin. Buotan siya ug todo suporta siya sa akong mga anak. Bisan dili ni iyang mga anak. Ug happy mi sa among relasyon. Ang akong pangutana mo kini musunod. Unang pangutana, duha na ka tuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa bang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad? Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makiha ba na akong bana kung makagawas siya sa pisuan nga nakasama siya sa among kaminyuon tungod sa pag-rape niya sa akong manghod? Ikatulong pangutana, gipakawawan ko kaniadto sa akong bana. Sa tulo na mo ka anak, usara yang giangkon nga iya. Pwede ko ba siya ireklamo, anak? Kung pananglit, argabyado gyud siya nga may lain akong karelasyon? Ikaw pa to katapusan, o sa may akong buhaton, aron makalingkawas ko sa akong kaminyuon sa akong bana. Kibutan sa guning akong gikarelasyon karon, ug todo suporta sa akong mga anak, bisag dili iyang mga anak. Palihog tabangit na bagi ko, kini nga akong suliran, Aya. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal, personal, mga problema ninyo sa inyong mga kapika, sa inyong mga hinigugma din ha. Unsa pa na inyong mga problema, ayaw gyud mo pagduha-duha. Ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta karong adlawaan ato ang letter sender gikan sa Dumaguete City. Ato ang letter sender tawgon nato sa pangalan nga si Aya. Si Aya ning suwat ni kay naminyo si Aya pagkasayo 18 years old. Una permirong dako kaayo ug gusto niya. Tuig kapin nga wa sila ka anak ug kay walay anak, may panahon nga mulaag siya hangtod nga namabdo siya. Nalipay sila apan pagkatawo sa bata, wa kini ang kuna sa iyahang bana. Kay gwapa ra kuno kaayo ang bata ug wala maliwat nilang duha. Kang kaamaw. Gibali wala na lang to niya hangtod nga niabot gyud nga tulo ang ilahang anak. Hangtod nga nakadesisyon si Aya sa ilaha papuy-on ang iyahang manghod nga 15 years old nga nagskwela kay kauban sila sa balay sa iyahang mga anak kung tua sa trabaho ang iyahang bana. Apan napatikdan niya nga lain maglihok ang duha. Maong iyang gipapauli ang iyahang manghod sa ilaha og agay. Dinha niya nasakpan no
sa iyahang amahan, ang iyahang bana o ang iyahang manghod. Pastilan pulos naghubo, gipapriso sa iyahang amahan ang iyahang bana ug duha ka tuig kining napriso kay gikarelasyon man sa iyaha igsuon. Karon na napoy laing kapuyo si Aya nga todo suporta pud sa iyahang mga anak. Unang pangutana, duha na ka tuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa ba ang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad? Okay, nganong matingala-tingali mo mga sukintig paminaw nga ang giingon aning ato ang letter sender si Aya nga rape ang kaso nga klaro man sa iyahang suwat nga naagid sila relasyon, wa pud to atong panahon nga naghubo sila, way nakitang gipwersa no ang igsuon tungod kay minor de edad man siya. No? Now, tungod kung minor de edad gani ni siya, mga higala, minor de edad gani makikilawas ka, makonsidered manggod ng rape. Munang mubinuang na sila sa una nga klaruha sa nahag 18 banagdi kay may nalang ng 18 kaysa sa minor de edad ani nabulilyaso ta balihon ta wa gitay dag-anan. So mauna nga kaso nga rape ang napasaka niya tungod kay minor man, minor de edad man. So ang rape manggod dako manggod na siya gyud pod og silot no. Di man ganita makapiyansa kung kaso nga rape ang ato ang giatubang. So maningkamot ta nga mapawalang sala na siya and hopefully ma-absuelto or ma-dismiss ang iyahang kaso. Pero kung pananglitan gyud nga masilutan gyud siya, meaning ma-convicted siya, guilty beyond reasonable doubt, aw maglisod gyud ta kay mo serbisyo gyud siyang sentensya didto suds prisuhan ha. Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makihab ako sa kong bana. Kung mukagawas na siya sa prisuhan, kay nakasala man siya sa among kaminyoon tungod sa pagpang-rape niya sa akong manghod. Okay, Aya, tinuod nga nakasa ang imuhang bana. Kaso lang, di man pud ka pwede nga mangita og lain, mangabit ka or makigrelasyon kag lain na dili nimo bana kay minyo pa man ka. Unya ang kanang pagkakondikto sa usa ka tawo, di man na usa sa mga mahimong rason para mahimo kang libre, ma-free ka sa imuhang kaminyoon or mahimo kang single. O gusto ka makig-ipon, o gusto ka makigrelasyon, pagpaanal sa imong kasal. No? Dili man na pwede, di man na siya rason, di na nimo mahimong justification nga mangita kag lain o makigrelasyon kag lain kay siya'y nanguna, siya'y nangabit, dili man. Kay sayop, no? Naman kay imuhang own tulubagon. So for as long as naa ka dinha, sulod sa imuhang kaminyoon, wa ka na anal, then magpabilin ang imuhang mga obligasyon on your own, maski pag nakasa ang imuhang kapikas. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko kani adto sa akong bana. Sa tulo na mo ka anak, usara ang iyang giangkon nga iya. Pwede ko ba siyang ireklamo, ana? Kung pananglip argabyado gid siya, nga may lain kong karelasyon, aya ka nang humana man na. Nganong imo man ang ireklamo pa, unya ka nang wa na mawa ko'y nakitan ba unless giabusaran ka, unless wa ka suportahi, nagpuyo pa man mo ato, nangabit lang, no? Pero when it comes to katong mga panahon na murang dili na gyud kaayo ko mo advice kay murang dugay na kaayong panahon ug murag wa man pud ka naapektahan kaayo ato no kay okay man ka no naka-move on man kaday. So I don't think dapat daginuton pa na nimo. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron makalingkawas ko sa akong kaminyoon sa ako ang bana kay buotan sad ning akong karelasyon karon og todo suporta sa mga anak nako bisan di niya anak. Okay, I am very happy for you, Aya. Maayo na nga nakakita ka og laing tawo nga mas titulunan ng imong anak, ni pangga ni dawat nimo og sa mga anak nimo. However, kung gusto gyud ka nga malibre, gusto gyud nimo siya mahatagan og saktong dungog og posisyon
no sa imuhang kinabuhi, kinahanglan ka magpaanal. Kay kung samtang buhi pa na ang imuhang bana, maski pag naa na siya sud sa prisuhan, di man na ma-dissolve or di man na mawa ang imuhang kaminyoon, di man ka malibre, no? Mamiligro ra man gihapon ka, makihaan pa man lang yun gihapon ka og adultery kung makagawas ang imong bana. And that is the least that you can also do, no, sa imuhang bag-ong kapikas karon sa iyahang pagpangga nimo nga hatagi siyag saktong ranggo sa imuhang kinabuhi. Pagpaanal inday unya pakigminyo niya. Hopefully nasusig na nimog maayo, no? And sa mga naminaw nato karon kanang 18 kabaw man ko nga gitugot naman as balaod, pwede naman gid ka magminyo. 18 to 21 basta naay pagtugot sa ginikanan. Ang ako lang karong mga panahon na 18 senior high pa man in town mo. No, wa pa man mo nakagraduate. Nganong magminyo man mo, di ba? So, nya tan-awa unsay nadagatan ni Aya kay wa manggod immature ba? Kay kung mature na gyud mo, makasabot mo nga ang kaning kaminyoon di ni duwa-duwa. Ang kaning kaminyoon forever ni. Kaning kaminyoon nanumpa mo nga kanira gyud usa ka tawo ang imuhang mahalon, no? Bahalag mangunot na ni siya, buuban na ni siya, mutambok, mudako ang tiyan, no? Musag na baning tutoy ani, mulapad na baning batang ani, mawa na ning ngipon, mapangag na, naunsa na, mao na gyud na, no? So kung di pa mo andam, ayaw lang sa mo og ente. Ayaw sa mo pagdali-dali gyud og minyo, no? Pero ay sa mo pa riyan ako, pero okay raman pug ko. Lingaw pa man, di ba? Okay. So, unsay makapalipay ninyo, ang importante lang na makapaminsar mog tarong, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Mayong adlaw og amping mo mga suking tigpaminaw. Dumana so sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Edwin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sorry, mahal. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga San Jose, Ormoc City. Ang atong tatampo, nagdansingan nga Edwin. Na, dagay tabay. Rum, dali. Puslan man nga. Huwag gamahal na to. Naunsa man ta. Dagay na. Ay, babae ra na ba yun, eh? Ay, Di ka pagulguol, di ha? mahal kayo na ko sa Chubby ba eh. Siya ako gibuwagan. Mamugos ka ng babae nga way gusto ni mo? Limtid, uy. Isang taong ko. Tagay na. Inom po ta. Naunsa naman yung ito, amigo? Uy, Chati, ikaw man na. Dali, be, dali. Dali. Ato ning ubanan ng atong amigo. Nagiinom, hubog na kayo. Nag-gool kay gibuwagan sa uyab. Uy, mao ba? Broken hearted ti ay ni. Tagay ri ko ang ana, uy. Para makuha ang kaguol, ana. Maugad. Di ay maayo ay. At ito mag-inom sa kong gipuy, ana. Kay naidaghang beer dito. Nya lutuan sa taong pulutan. Uy, payo ba? Tanabay. Bayron, tana. Adto to sa ilang chat eh.
Di, uli na lagi ito room. Under di saya ba, under. Ngita na ko niyang asawa. Asawa nga, takusam to. Takot sa asawa. Kaya na, inom ba ta? Kita na lang mag-inom din ini. Kita na lang. Kaliyo da, mangi sa ako eh. Ay! Top! Ay! Natatugan ko ni mo, Uy. Ka eh. Nagpatong noong ko ni chat ay. Iyakan ko ni mo. Chat eh. Chat. Chat. May tabo ni Chite. Ko lagi ba eh. Buang nga ba eh. Nagdam ko sa kong kahubog ito eh. Nga, saan na ba kung mamabdos nga? Problema ba ko na? Naulitaw mo ko. Aw, noon ba? Buutan mo bunas Chite. Ha? Mabdos ka? O, Dwayne. Oh, mayoy noon. O, niyon, sa may plano ni mo? Mag-ipon na lang ta. Ha? I-assign kaglain sa imong trabahoan, be? Obi, ato ko i-assign sa isability. Kay, wa mo gilay makada sa bagong nga van, good. Ako raman. O, niya ako. Magod sa man ko ini. Ato lang una ka na ko ibutang silang mama. Aron na ay makatanaw-tanaw ni mo ba? Kay, hapit na baya ka mga anak. O, sige, be. O sige lang, kay kung may time gani ko, muli lang kong kalit din ni sa ato. Sige, be. Mm. Pag-amping be dito, ha? Ay, salamat. Usa na lagi katindahan ang akong deliveran gada. Kapoy. Uy! Ni babae nga kalit nga nilabang! Ay, kuyawan ako eh. Mabi na kong maligsan na ako na. Miss? Miss? Naunsa mo ka, miss, ha? Ni kalit magkaglabang, oy. Sorry kayo, sir, ha? Oo ako makabantay. Simpat mo na yun. Bahala siya, eh. Ako nang i-deliver ang akong stock, eh. Aron, makaulit ako sa akong dipuyan. Ay, salamat. Humanagi ko deliver. Makapaway na ko. Uy, yun na. Ang babae mo nangapit ako maligsi. Naas may waiting shed. Akong nungan, eh. Miss! Asa ka pa uli? Sa Isabel Leyte. Amo ba? Sakay lang diri kay murag ganiha ra man ka nag-atang diha. Ako bitaw tong hapit makaligis nimo gani ha? Oo. Ikaw man dito. Oo, ako to. Dali na, sakay diri kay mupauli sa ko sa Isabel. Sige. Sige niya, lagi ko ginuwat ang sakyanan, uy. Puro man puno. Sorry di ganiha ha? Hapit nung ka na ko maligsi da. Ako ba sa tong saoy, kinikalit man sa guguglabang. Wa ko magtanaw nga may sakyanan di ay. Ila-ila dita. Ako si Edwin. Ako sab si Lani. Lani. Mangayon niya ako sa imong number ha, Lan. Kana kung okay ra nimo. Okay ramen. I love you, Lan. Edwin. Mao na, Lan. Bisan tuod og bago lang tang na nagkaila pero mahal ti ka. May chance ka ako nimo? Nga nung mulimot man ko. Ang tinuod. Ganahansap ko ni mo, Wen. Nga sa ato pa, kita na. Edwin. Uyap na ta.
nanawag maligi ka. Be, Oh. be, makauli ka ron. Ah. Sakit na kayo kong tiyan. Oh, sa? Mga naknak ko. Uy, hala, di, maglisod kong pauli ron ba sa ato, kay dagang kay kong i-deliver. Sakit na kayo kong tiyan, be. Kuan, pagpakuyog na lang ni mama sa ospital ha, kay maglisod yung kong pauli diha. Di may text ni mama nga, babae ang among anak ni Chati. May hinoon nga, maayro ang iyang pagpanganak. Ay, gusto, akong textan si Chati. Mangumusta ko niya. Masa pa ni mo gi-text na ko, Win? Ah. Nga nag-pay ka man ako. Uy, Kisa ba yung gibe? hala, dito na ako na-send ni Lani ang para kang Chati. Hoy! Ah. Kisa ni imong gibe? Ah, ah? Masa pa may lain akong uyab, ha? Ha? Uyab? Sampay, uyab ko taon. Wow, uy! Unya, kisa ba ni mong gibe? Ay, para na ni mo, uy. Gusto na ko ba nga bina nga atong tawganay? Nga naman, ako sa di ka ganahan eh. Oh, ganahan man. Hmm? Oh, okay. Sige, be na rin atong tawganay. O ka na ba? Ano ba? Kuan day, be pa. Oh. Nakakita na kong atong kapuyan. O sa to? Kapuyan? Gusto na ko magtipo na tabi. Akit naman din mga tuig nga nagtipon nila ni. Huwag lagi ko nakaulo ni nilang Chati na. Ay, wow nga eh. Kumusta nang ka sila, no? Oh, kinsa may nag-text? Si Chati nang nag-text. B, makauli karon bunyag ni Inday. No, bunyag na di sa akong anak. Ako siyang replyan nga, mapauli ko. Ay, salamat din taon nga nisugot ang among manager. Ang among area manager nga makauli ko sa amo. Makakita nagi ko sa akong anak. Ay, sila ning nanawag. Ah. Hello? B? Be, Oh, B. paulit sa dire sa atong gipuyan, be. Ha? Kaya nga naman. Gilantan ko. Unsa? Ay, unsa? Dili ka makauli ron sa bulyag sa imong anak. Di gid madama, oy. Wa ko tugti sa among area manager ma. Kamu na lay bahala diya, ma, ha? Abi na kog dili ka mo uli. May tabo nga di nga. Mahal gid ka na ako. Salamat, be. Kaon una, ha? Aron kainom kag tambal. Salamat, be. Ay, kumusta naman kang bunyag sa akong anak? Kumusta ang bunyag ni Inday, ma? Ay, nabunyagan na in town. Ug ang imong maguwang nga lalaki ang nibarog nga mao ikaw. Unsa? Ha? Muli ka sa inyo sa Ormoc? Obi kay abi nimo dugay-dugay na gid nga wa gid ko makaduaw nilang mama. Okay. Sige, be. Balik pa yun, ha? Wa na din sa ato si Chati, ma? Ay, wa na, uy. Di pauli sa ila. Oh. Kaya hapit na way makaon. Kay dili ka naman magpadag kwarta. Ay. Ako nga tuon siya sa ilaha, ma. Salamat ka na pakita ka na namo, be. Kugos ni Papa, baby. Kagwapas akong anak, uy. Oo, di. Unsa ba din nahitabo ni mo? Ganun karon pa magpakita na mo. Pwede ba nga magsulti ta nga kita ng duha? Oo, sa may katipon. Oo. May katipon ako dito sa Isabel. Be, Be, sorry kayo ha. Mahal ti ka ang atong anak. Pero, mas mahal na ko sila ni. kinuo ko. Be, kalimtin ako. Kabla ka. Makakita ka pa og lalaki nga makadawat nimo. Ganun imo ba
Gibuhat na ko, be. Di pa sa ilo ako. Osbon ko pa sa ilo ako nga napasaktan ti ka. Huwag ko'y mahimo. Kaya naman kay gusto na ako. Ikikita lang ko nimo kay gusto ko nga natapuson na nato nga atong relasyon. Lakaw na. Di, Lakaw na. O ngayon naging pagpakita pa na ako, bisag kanusa. Bi? Lani? Usa ko ni? Uy! Uy, nga naman eh. Anong nangipos mo kasi mong mga gamit, ha? Mubiya na ko ni mo, be. Ha? Usa ko yung mabiya ka? Sa dihan ni pauli ka sa inyo sa Ormoc. Niabot ang akong ex, gikan sa Manila. Oh. Ug naipaw na siya sa akong sitwasyon. Usa? Ug nagbalik na mi. Usa ko yung nagbalik mo? Nagtipo na taon niya, makigbalik ka sa imuyap? Makigbuhag na ko ni mo, Edwin. Oh. Bi? Ay naku tawag kag, be. Kawa na ko'y kugma ni mo. Wa na'y lamig, Edwin. May buhay ni buhatan ako. Waluwi ka. Lan, nadutlan ako ni mo. Sorry lang gid kaayo, ha, pero pasilo ako ko. Pero mas mahal na kong akong ex kay nimo. Mangupiya na ko nimo. Kinuo ko. Ay, palabi ba eh. Bay, gaba nang nitabo na ko, pi. Gibiyaan ako si Chate ug ang among anak. Kay si Lani ang ako gipili. Ug karon bay gibiyaan na hinuog kong Lani bay. Kay ni kuyog na si sayang ex bay. Ano ba ginabuhi ba, good? May nahibawas maabot ba? Kung tambag mo, limited sila ni. Kita rin ikaw og lay mabay. Di arang bayad sa among order, sir, oh. Oh, uy, kagwapa niya. Paleho ko og dawat, sir. Ay lang pag-zero na ako eh. Edwin na lang. Unsa rin mong nan? Janeline. Janilyn. Unsa rin orasa ang imong off? Ikaw, ha? Imo gyud kong giatgan pag off na ko, ha? Gusto mong gugkong nga magkasuod ta o nalipay lang sad ko nga niuban ka na ako nga mga unta dinis gawas. Nisalig ra po ko nimo kay buutan lang ka. Og nakailara po ka sa akong amo. Tinuod ko imong gisulti kaniha. Nga gibuwagan ka sa imong katipon kay nikuyog sa iyang ex. Tinuod lagi. Mabitaw nga nagkinahanglan ko gikasulti-sulti ron aron ba nga di ko magunahon niya. Niya? Ako gyud imong natripan. Grabe sa nanong natripan oy. Gaan lang akong buot nimo. Parehas di ay ta. Gaan sad kayo ang akong buot nimo. Ay lang kalain Lin ha. Gusto lang kung may baw ka nga sa pagsige nato kita ba. Naigugman ako nimo. Edwin. Mao ni tinuod. Nadutlan ko. May paglao magkakaw. Ang kono na ako. Nadutla na sad ko nimo. Tinuod? Lahat na sa kunin mo? O lagi. Unya, kita na. Oo. Mag-ipon? Ulin, kana kung okay ra nimo. Sige. Magtipon ta.
kinahanglan gid nga mo kayod kog maayo kay duha na nga mong anak ni Jeneline. Ay, sorry. Sorry, miss. Okay ra ka? Oh, Edwin? uy, Hey! Ikaw mo kadahining nakabangga na ako. Mary Jane? Kamusta naman ka, uy? Ninyo na. O may anak na. Nagaya na nato mo makita, uy. Maong. Mga bata pa kay talas na nakita ta. Maog yun. Bata pa tayo to. Og nahibaw ka pa nga. Hmm. Sa una pa kong ganahan mo. Oh, ha? Ganahan ka na ko sa una pa? Sige, tagay pa. Kitag sarat ang makita na. Oh, uy, Mary Jane, nga naman nga nanood mo tadi ni. Wala kang bata, uy. Giga ko sa mo. Mary Jane. Sa una pa kayo kong ganahan mo, Edwin. Mary Jane. Be, wala ba tayo gatas? Ang bata wala gatas, unya wala po tayo bugas. Wata may mo ana. Ha? Unsa may among kanon ini? Ay, paningkamot kay wako'y kwarta. Wako'y ikahatag nimo. Tug-ani ra gud ko, be. Tinuod ba nga may babae ka? Og Mary Jane ang pangan? Kinsa kaingon nimo ba? May nakakita ninyo. Permi ko na mong mag-inom og manood og motel. I'm sorry, be. Maudi ay nga kuwang imong ihatag na kong kwarta? Og dili kini ka paigo sa atong konsumo kay may babae ka naman di ay? Be. Nagbinuutan ko nimo uban sa atong anak, be. Pero nakahimo ka pa pagbinuang nako. Dili ko makadawat ini, be. Magmahay kasi mong gibuhat nako. Uy, sa'yo tangon? Inako, Mary Jane. Mahal kayo na ko akong pamilya. Maong, I'm sorry ha. Magkalimtanay na lang ta. Edwin? Di na ko magbinuang. Di na ko magpatintal pag mga babae. Mufocus na ko ni Jeneline ug sa mga anak. Oh, uy. Anong abli mong puntahan sa Mumbai? Be? Be? Wa din si Jeneline sa amo. Ang amo rin yung duha ka anak ang nahibilin nga nangatog. Yun, yung saan ng papel? Yung saan eh? Oh, suwat. Suwat nga gibutang doon sa among anak. Okay, saan yung suwat ha? Uy, kang Jeneline mo ning agi. Oh, B. Sa pagbasa mo ining akong suwat, nakapalayo na ko. Pasayloa nga nibiya ko ninyo. Kay dili na ko makaya ang imong gibuhat. Kung magpabilin ko sa imong mga kamot, mamatay ko sa gutom. Oh. Ikaw na'y bahala sa atong mga anak. Jeneline, dili. Dili! Kipiyaan ko, Jeneline! Jeneline! Ingon sa nidatog na kong kalibutan sa pagbiya ni Jeneline. Gibasulan ko ang tanan akong gibuhat. Kanimo, Jeneline, kung namati ito karon, pasaylo ako sa akong gibuhat. Manghinaot na lang ko nga makakita ka og lalaki na para gid nimo. Og dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Armin. Mao kita mga higalan kaagi ni Edwin nga taga San Jose, Ormoc City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Sorry, Mahal. Ang mao kaagi gibahata na duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara.
sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.